Kusog na lang ugma ang pag-implementa sa sinulog special gun ban sa lalawigan sa Cebu. Gideklaral ang gun ban sugod niya itong Enero 8 aron malikayan ang posibleng mga kagubot atol sa kasaulugan sa sinulog. Sa listahan sa PRO 7, niabot sa 35 ka mga armas ang nasakmit gikan sa 25 ka mga tao nga nadakpan. Matod sa hepe sa Police Regional Office 7 Police Chief Superintendent Danilo Constantino, na bisan og kutob na lang ugmang implementasyon sa gun ban, wa kini nagpasabot na makapasagad na sa paggamit sa ilang mga armas ang mga licensed gun owners. Kahit na may permit to carry ka, may limitation siya. Hindi siya dapat dinadala sa public places. Dapat naka-conceal siya. Meaning nasa case or hindi siya dapat nakasukbit sa baywang. Sinulog Foundation Incorporated dili pa kahatag sa liquidation nga gipangayo ni Governor Juju Davide sa nasyon sa Kapitolyo. Hangtod karon, giyahan ay paugbalik sa foundation ang ilang mga papilis sa ilang accreditation sa Kapitolyo aron makahadawat sa hinabang niini. Leslie Caminado Vistil, Suginlimi. Matod ni Sinulog Foundation Incorporated Executive Director Ricky Ballesteros nga wa pa nila madawat ang kwarta. Tunga sa milyon ang gihatag sa Kapitulyo nga hinabang sa Sinulog Foundation sa miaging tuig panahon ni Acting Governor Agnes Magpale. Alang sa Sinulog karong tuiga, 1 milyon ka pesos ang hinabang ang gigahin ni Davide. Matod ni Ballesteros nga wa pa ma-release ang kwarta sa miaging tuig kay nagsinubayay pa sila sa mga dokumento sa ilang accreditation. So for the last year, natong last year na 500,000, wala pa nahatag sa capital, kaya you know that was transition period, and at the same time, napa-accredit me. Ang among papers, ang in-charge murag, wala ni barik sa opisina, so we have to trace our papers. So nasa lang mga additional requirements nga, katong biodata sa Board of Trustees, mga pictures, ang ginagmay na lang, and ang, nasa lang yung additional nga requirement katong sa SEC. So, wala pa na mo nilawat ang 500,000. Sa samang higayon, gihang ni usab ang kapulisan na paspasan ang investigasyon sa 2 milyones pesos na gikawat sud sa buwatan sa SFI niya itong tuig 2012. Dakuang ni ng pagtuo nga adunay posibilidad na inside job ang nitabo. Ato gid ng sulbaron, kay it was committed right inside the sports center. And this a big possibility, I say a big possibility, that it was an inside job, as soon as possible, and bring to the bar of justice those responsible in that robbery involving the cash price of 2 million pesos just inside the Cebu City Sports Center. As of now, we're still waiting, and I just hope when I back only, mas maayo nga, we open siya para masolve the case. Samtang gilitan ng tickets sa Grand Parade ang halin, kun ikumpirmar sa miaging tuig, sold out ang tanang tickets niini. Gipadayag ni Ballesteros na iyang nasabtan ug kun nganong dilitan ng tickets na halin karong tuiga. Well, as of now, we're now an audit for me. So, napay, wadyo siya na, especially ang katong sa yellow and green section. Ang gamay na bilhin. Ang blue, possibly because I received a call. Nga mituyog ani aron musaksi sa kalingawan. King Perez, Suginlimi. Nagdala og placard aron magpailasob ang misaulog sa sinulog nga sila mga biktima sa bagyong Yolanda, ang pamilyang Abarquez nga gikan pa sa Tacloban City. Kay nahimo na nilang tradisyon matag tuig nga mobisita sa Sugbo matag sinulog. Ilang gipaningkamutan nga makaduwa sa kalingawan sa balaang bata bisan pa man sa ilang nahiaguman. Ipakita gud namo nga bisan unsa ka kuan sa katalagman nga niabot namo, amo lang gyapon gikuan nga ang Santo Niño lang gyapon. Ilang gipangaliya nga unta makalingkawas na sila sa nahiaguman. Medyo okay naman pero nanginahanglan pa gyud og ulit
nagyanabangunog tabang. Sama sa pamilyang Abarquez, biktima sa bagyong Yolanda mga tinunan sa La Paz National High School sa Dakbayan sa Bugo, Amihanang, Sugbo. Matod sa choreographer ni ini nga ilang giusab ang concept sa ilang pasundayag, diin ilang gi-highlight ang tema sa pagbangon. Nagyapon mi, muna nami chanting, padayon, bugo, padayon. King Perez, News 5. Mati ni National Association of Independent Travel Agencies kung NITES Chairman Emeritus Bobby Joseph na malampusin gapon alang sa tourism sector ang sinulog karong tuiga. Subay sa iyang nasayran, malipayon ra ang mga stakeholders sama sa mga hotel operators sa pagdagsa sa mga turista bisan pa man sa mga miaging katalagman dinhi sa Sugbo ug sa pag-uwan-uwan tungod sa bagyong Agaton. Apan mati ni Joseph nga unta makatagan og pagtakad sa Sinulog Foundation ang pagbutang og dugang portable toilet sa mga kadalanan. Our concern is number one, where did the money go of the foundation? Kulang ang mga toilets. You know, you want to mount a big event, please have to put portable toilets, have it all organized, kasi this is basic, very, very basic. Usa sa mga bakwit gihatagan og bag-ong kahayag human magtipunog ang mga hagit sa iyang kinabuhi. Nawadan siya og asawa og gibinlan sa duha ka mga gagmayng anak. Naguba ang iyang balay sa bagyong Yolanda og nagkasakit pagyud ang iyang anak. Kining tanan iyang giantos taliwa sa nagkahanap nga pananaw. Leslie Caminarevistil, Suginlimi. Murag. Okay ba? Oh, murag pagluto sa amin po uli ng Houston City, murag. Murag. Wako ko sabot sa mga bati, kaya gabuntag. Ayaw ka to, paabot kong mabuntag. Eh, mulakat na ko sa hospital para maopirahan natin. Human sa mga nangaging kalisdanan sa kinabuhi ni Tatay Federico, gikan sa pagkawala sa iyong asawa, ngadto na sa pagkawala sa iyong panimay na naguba sa bagyong Yolanda, hangtod na sa pagkasakit-sakit sa iyong buwaka anak, kini ang katalagman sa iyong kinabuhi na naglakip sa nag-anang kahanap sa iyong pananaw. Apan maisubong gibisugan ang tanang mga kalisdanan, nagihan o kaniya. Niya itong buwaba sa milabay si Mana, wa niya damha nga buligan siya mga grasya, gikan sa kahitasan. Pagkat ko pagin na ko sa Pilihin, kaya magparin niyo ko sa kong Pilihin, pagkabon na ko, nanay ka rin niyo, nanay ka sponsor, isa magkukalitay ko. Ay, grasya sa Diyos. Dungagan pagliko na ko nga ito sa sukor, mo na ito nga, ina na ko doktor nga. Gitawagan ka naman, wa mga matubag, di, ugma, Bernice, Ala City, ato nakasakuan. Hospital, kaya pinahan ka na. Nilitaw ang pahiyong siyang panagway, human sa malampusong operasyon siyang tuong mata. Mapasalamaton kini kang Senyor Santo Niño, kagitabangan siyang nga magpabilin siyang kaligun. Mapasalamaton sab si Tatay Federico sa mga taong nitabang kaniya ug sa tanang nga biktima sa bagyong Yolanda. Marami na ko pasalamat sa Ginoo, katong mga tao nga gipanggamit sa Ginoo nga nag-sponsor, bisog ako kaila sa ila. Ang Ginoo na laybala sa ila o unsaon pagbalos kay di mangiko kabalos nila kay kwam ko kaila. Hinoon, you know, ila pong sugo-sugoon, okay lang, makabalos siguro ko. Kwan, muna ko nga, ang ilang lapad na kasing-kasing ba, sana daghan pa kayong mga tao nga matabangan nilang na nagkinanglan nga, kanang nagkinanglan na tinuod yung nagkinanglan ba. Leslie Caminarevistil, News 5. O paukad to ang nagyangkob sa ato mga balita, sa Aksyon Bisaya, karong adlawang Martes, Enero 21, 2014. Kini si Frank Malilong Jr. Mga istorya nga dilang kutub sa pag-atub sa impormasyon. Musunod ng Action Prime. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Tungod kay labaw pa sa balita. Action.